'cause I'm in your thoughts tonight. So watch me bring the fire. Good morning. Anang moadto ko karon sa highway. Gawas ko karon sa balay kay mopalit ko mga lagot mon kay pangita kog lami kaayo nga kaunon karon basta Domingo. Buntag sa Domingo. Kana bitaw na ay ginamos o bulad dayon partneran dayon o kanang utan. Perfect. Tanay kape. Na dayoy init kay kanon, kundi ba bahaw. Sulbad ang pagkaon. Kaya abot na dito ta. So akong gipalit. Bulad nga tamban, very my favorite. String beans o balato dayon sili. Karon, mag-prepare na ko para sa pamahong espesyal. Ini siya. Saan? May hindi kang pagkakunan sa ingot. May siya ko daw. Ay. Sa ko daw sa salay. Ay siya. Ini. Balik na tutan. Special yan siya. Tatay. Ibu nak saya. Ibu ba? Oh, sih. Udah aku jelasin. Ada lagi aku lanjut. Iya, buat ini. Ini pun aku. Ada kunci lagi. Oh, sige. Sige, slide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Sige. 10. Last. Isa. I love technician. As in, silly is life to me. Sige. Bumasa. Ini pwede. Ini pwede sa ako, kutsara o tinidor. Magkinamot ako. Set aside.
Mukbang. Perfect. Mukhang pang favorite nga pamahaw. Okay. Kailan ako silit kay murag. May kay siya. Kanya pula parang klaro na yun. Mm. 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 Akong sili. May sili. May kayo. As in. Mm. Mm. Pero yun akong sili. Ako kanon. Yeah. Mm. Mm.
partner yun ang bulad pod sa adobong string beans. Ay lang kay palata ang string beans kaya bulad na ang partner. Kanang less lang gitang salt. O soy sauce niyo gamitan. Harang sili. Kainit sa kape. Katutuod ang akong pamahaw karong adlaw. Grabe kay special to sa kuha. Hi everyone! Thank you for watching the video and I hope you like it. Shout out to the following people: Nigel Bolaño, Chirian Galvez, and Ivy Doble. Thank you very much. And to you out there, please remember, be good, be kind, God bless. Cause I'm in your thoughts tonight. So watch me bring the fire, set the night light.